Maayong udto Sugbo, maayong udto Pilipinas. Kini ang beyond the headlines din atong iyagyag ug ibisto ang mga abuso Atong tabangan nga ang mga problema masolusyonan. ug labaw sa tanan atong ipalanog ang tingog sa komunidad. Adlaw karong Huwebes, Pebrero 8, 2024, maayong udto kaniyong tanan. Ako si Dodong Moralio. Ako si Mildred Galarpe, maing udto. Maing udto dong. Maayong udto sa nimo Dred. Oh, So, sa ikaingon, puno gyapon ta karong adlaw, yes. kay daghan ta gihisgutan, no? Una niini, Atong tagaan sa rundown sa atong una yes, niini kining gitawag nga nagkinahanglan og usak ka bilyon more Correct. additional funds ang Cebu Bus Rapid Transit from project. current 28.7 billion Oo. kaning Nga Bus Rapid Transit project mo na siya ang project cost as of 2023, no? So Yes. nisaka siya. Ang initial ni ini mga higala nga cost sa project ni adtong 2014, so Yes, mga 10 years sa puning BRT sa dong. Oh. Daghan manggong engineer, daghan kay master good It sa was 10.6 billion. 10.6 billion ang Oh. iyahang cost in 2014. So Karon nalangay. more than 100% ang pagsaka gyudong. Oo, ni kuan pa ni do na pa laing adjustment in Katong 16 pa in siya. 2017 nga nahimo sa 16.3 billion. Langay man siya so increase niya karon wa pa magyapon, langay pa magyapon. So last kuan Atong 2023 last year. yeah, last year murag ni double na from the original kuan niya cost, 10.6. no? Nahimo na siyang 28.7 billion mo na Oo. karon. Niya yesterday dunay meeting ang mga Executive session. ang mga stakeholders, meaning ang stakeholders mga magini ang Department of City, Transportation, Cebu City, NEDA, na National Economic and Development Authority, and mo na sila mga major, so and other mga stakeholders yesterday dito sa Cebu City dire. I believe norog na World Bank ang representative kay sa World Bank. ang World Bank nag-restructure mo pud sa loan kana restructure sa loan. Unya, so surprisingly, ang bago natong balita, una nga they need another 1 billion. So, para lang sa road right of way project nga maigo sa second phase o sa third phase sa maong project. Sa tinuod lang Dred, actually sakto man ni para nako no nga mag-increase gyud. Kay actually nag-appreciate man ang value sa atong real property every year, no? Nag-appreciate. So kung malangay ang project nimo, mo nay mag-accumulate gyud ang kuan sa kalang magkuan siguro doon na ba ibasahan nga 1 billion kana kataas na gyud. Imagine from 2014 nga value unya ang ila ang doon na gyud part ang kanang ma-affected nga mga kanang lugar. So compared karon, so mo na nga kuan mo na nga so karon makaingon gyud tag 1 billion nga sakto, pero ma-surprise pud ta kay 1 billion di ba na piso lang. Buhis na nato mga higala. Ang kanitong hentong yung dumana utang ni. Ang 10.6 billion is utang nga bayran nato. So dong para adunay makahatag nato og kanang klaro nga explanation kay didto man ni siya sa executive session. Bisita nato karon si Councilor James Cuenco. Siya ang nag-question gid siya gid ang unsa na pasiugdaan ni nga mukig executive session para makakuha gyud nila og unsay pasabot aning kalihukan karon sa BRT. Kay sila mismo sa council murag libog sad sila kay ang kani mo national kuan mo gani government project ang DoTR ang uban murag less kay ang knowledge po sa atong mga local labi na kani mga new officials, no? Kay pila na guni ka kuan tuig nga lain-lain ang mga official atong makuan. On Zoom karon kauban nato si Councilor James Cuenco. Councilor, maayong udto. Hello, Yes. Yes. Kumusta? Murag mo paglanding gyud siguro nimo, sir. Oo. Actually, ako sa airport. Nalagi? So murag familiar kay imong backdrop. Oo. Mao. Si Councilor Cuenco mga higala tuwa in town is Manila. Gi-ambush ni namo. So salamat gadaan. Okay ra, Councilor. Councilor, mangutana minimo, kumusta man ang executive session kagahapon?
Yeah, we were expecting to be clarified, no? Sa tanungan kung mga apprehension. Mm-mm. Mm. Kung nahitabo mo rag samot na noon kahanap ang Oh. san hanap kay ilang mga tubag. Okay. Number one, ang mga na-establish nato no Mm. nga kaning Mm. pagkuan kaning sa construction sa civil works sa phase 1 kaning package 1 pagani Mm-mm. Mm. wa pa'y klaro ang unsay mga detalye sa mga bugon sa Oo mga bases unsang Mm. klasiha Mm. ang kaning ang management ang plitihan wa gyud matubag Mm. kay puros mag-conduct pag feasibility study. Oh my goodness. Ingko nga naman nga dugay naman unta na dapat unahon man unta ng feasibility study nga nung karon naman na buhaton Pati lang. dili pa sila makadetermine kung ang cost sa maintenance kay i-input man na tanan mga kuan mga ancillary kuan cost no para pag-compute kung kuan pila gyud ang kahinanglan nga break even point ba nila Yes. Mm. Mm-mm. Correct. nga para makabawi Mm. unya kaning mao lagi na naisgutan ninyo kanang mga road right of way Mm. wa pa'y klaro Mm. nagsige pa kunog negotiate unya di pa yan dali nga kaning pag-negotiate aning Utah. mga yuta Properties, no? sa ato pa kung ma-stalemate ni Wa di na po tanggong ni ta. mahuman. Yes, no tanggong tatanan. Pila na ka bilyon atong nagasto. Mm. Oo. Unya, mo lagi na. Ang question is, they themselves nag-ingon nga economically viable. Yes. Mm. Pero akong pangutana, unsaon man pag economically viable, nga wa pa gani mo nakadetermine pila ang revenues na kahinanglan makuha Mao. ang ridership. Mhm. Urag, anya, ingon sila nga, dili ramang yun ang revenue kuno ang basihan. Mhm. Naagyod ang kuan kuno, ang kaning convenience nga ihatag. So, That's one of given the na- factors. Ang green gas effect, Mhm. greenhouse effect, nga makuan na to, ma-save na to ang Yes. environment. Yes. Oh. Ang akong pangutana po, ana, kung nagtuo mo nga waay polusyon tungod anang BRT, unsa man ang mga mas stranded nga mga sakyanan along the way? Mhm. Kay kuha naman, kaning narrow naman kayo ang roads. Mhm. Sa to pa, ang mga kuhan, ang mga saan itawag, mga sakyanan, yun Oo. mismo mga regular, mga jeepney, mga buses nga regular, ang mga private vehicles, ang mga motor, at a standstill. Unya, kanang matraffic ka, di ba? Grabe man kayo ng aso, ana. Emission. Oo, ang emission. Bugod aso. Mm-mm. Pero kanin So, unsa may gingon nila nga makasave sa kuan? Yes. Mhm. So, unsa gyud tubag yun nila? Final nga sa inyong mga question, counselor. Doon na ba assurance? Unsa kay ilang mga kuan gipang tubag yun ninyo sa mga questions? Assurance kung Well, mo lagi na hanap kaayo. Sige lang pasapasak yung kinsa ang makatubag. Mhm. Pero lagi ang usa nga definite gyud ang usa nga definite nga gisulti katong regional director sa NEDA. Mao nga kini kunong BRT is just part of a kaning Metro Cebu Urban Transport System Master Plan. Daghan kuno kay ni components. Mhm. And then naanagyod na approve na daw kuno sa kaning national government Mhm. kining mga big ticket projects Mhm. para diri sa atong region. Mhm. For example, ako na ning gisite daan katong circumferential road nga gikan sa Naga Ah. padung sa Danau hantod sa Danau Mhm.
gatong expressway. Unya, on the, kuan na daw na nasa drawing board, ang MRT nga mo, kuan, mutadda sa coastal line nga gitawag. Unya, nga pa ang fourth, Mandawi Mactan Bridge. Fourth. Now, fourth. One of, mo na, ang giuna lang ko no ani, ang BRT, kay mao'y pinaka barato. Now, ang akong ang akong comment sana na anaman din sa pipeline ni sila tanan, sana giuna na lang ning, for example, kining expressway. Yes. Karon, mati-congest una ang streets na to dito sa Cebu City, kaya di naman muagi. Agi kan sa probinsya. Lahos-lahos naman. From north to south. Sakto pa, magaan-gaan ang atong traffic diri sa Cebu City. Di na kaayo dako ang volume sa mga vehicles. That way, kung mauna na, isunod na ang BRT. Perhaps, ay dili kay karon muot ka itong traffic, dungagan pa sa BRT. Sir, you mentioned ka ganina nga kanang wa sila kahatag og detalye. Like niingon man to nga murag I think in the sa storya niingon nga ma-operational na ning phase 1 by the first quarter. Correct ba ni? By the first quarter of next year. Of next Kuno. Di. Unsa ba? First. Sorry. Supposed to be last quarter of Yes, 2023. 2023. Yes. Niyan, na-delay na po tungod ng mga dapat puntang i-asikaso na last minute. Yung usab-usab, kaning wag foresight. Anyway, so mo na. Councilor, kaning phase 1, there are 4 packages now. Yes. Yes, 4 packages. Imbis nga 3, nahimo na 4. nahin mo ng 4 kay gidungag kadtong Mambaling. gikan sa Bulacau. Bulacau Sa up south to area. Mabaling. yeah. Yeah, And that's then important. another one kadtong sa kaning IT Park to Talamban. Yes. Onya karon imagine na IT Park to Talamban mixed traffic, dili exclusive, dili dedicated lane. Ba? Mixed traffic. Now, karon unsa may sitwasyon sa traffic karon gikan sa Talamban pa doon sa kanang sa Archbishop Reyes Avenue, kanang sa Banilan Road, Governor Cuenco Avenue, Bantal Corridor. Bantal Corridor, di ba? Wa pa gani BRT pating huuta. Sir, Unya sa gula ni mo BRT. Mao. Unya, kan Unsa dapita, naman? Councilor, kan dapita, daghan ra ba kayo ng mga flyover? Nagproblema man kita sa Kusminya nga kuan lang skywalk. Duha lang ka skywalk. It's a massive kuan structure, it's flyover Flyover and skywalk. So doon na ba sa plan ani? Kaha? Wa lagi. Puros kuan. Mao nagisulti. Nangutana bitaw mi. Palapdan ba ang kalsada? Dili daw. As is. So unsa naman ang project nilang buhaton, Councilor, if it's a mix, there's no dedicated lane? Unsa may project buhaton din ang lugar? Unsa may infra nga i-construct? Dili pwede ma-dedicated lane kay kuan. Keep out naman kayo. Mao gyud. Niya Federal Roads wala maglisod ta diha kay mura man na og Usara ka gianan. Usa ka gianan lagyot man ang so kanang Bantal Corridor problema gyud na. Imagine niya katong December manggani gi-eksperimentuhan sa CCTO katong one way katong mga flyover. Yes, last December. Gubuta. So katulang gani ha. Karon butangan pag mga ambot lang. So, mura mo ay pasawot mura man og kanang murag atong makita ba nga mura bag gipugos og pa-implement na para lang dili mapaso o ma-expire ang atong loan. Mao lagi. And you know, kaning Dodong and Mildred,
karon ra ko nakakuan, muntikod. Mas dako de ang counterpart sa national government sa atoa. Nagsige tagtuo tanan puro World Bank o kaning foreign funded. Ang component de ana kanang sa 28.8 billion, 17 billion plus ana ang national government from the General Appropriations Act. No? So sa ato pa, ang total sa foreign funded nga loan is only about 10, a little over 10 billion Yes, or 11 billion. mga 11.8 maginana. Yeah. Oo. Naingon ana. And you know, di man kay dako ang mawagtang sa ato kay as they said kaning pag-release sa loan on a need-be basis. Yes. By Di man billing, no? Billing. multo. Oo. Oh. Kanaran kung dunay bayranan dihara sila mo release. Yes. Sa ato pa ang kwarta na murag credit line lang ni iba. Yes, Yes. Oo. So dili kaayo bugat kung pananglitan di nato padayon nun. Ang loan. So, Pero ang loan. Nag-executive session naman gid mo. What was the sentiment of the council Yes. after the explanation? Was it an explanation? Was it a clarification or more confusion? Actually, kami tanan samot kalibog nakakuan bitaw mo ka itong reaction ni Councilor Gelon Yes. regarding kay it's really disappointing kanang sa kadugay nga panahon karon ra dunay mga buhaton nga project study, feasibility study, aning ubang mga components. It's really frustrating and di man gud jutay ra man gud may naka-attend gahapon sa buntag. I am hoping ang ubang mga councilors maka-absorb aning details ani. Correct. So ang akong plano ani during pag next session na mo, I think I will deliver another privilege speech. Yes. Kaya akong i-out kay that way kay mas daghan min mi ana sa regular session. Yes. Akong i-point out ang mga salient features na gi-discuss during the executive session. And ang akong plano gud unta akong auhagon nga sana since naa naman gyud ng Metro Cebu Urban Master Plan. Ang akong plano, i-compromise na lang ni nato para dili sakit ba. Total nakagasto naman ta. Padayonon na to ang package 1. Okay? Padayonon na to ang package 1. The meantime, pag human ana, i-pilot sa nato. Di mo Tanaw na to. And then, in the meantime, isuspend sa nato ang ubang packages atong palihokon ang katong sa expressway. Okay? Para mo lagi na kung gingon ma-decongest total na naman na sa kuan gi-approve naman na. Ang kuwang lang ang kwarta nga madungag. So kanang kwarta nga gastuhon sa national government nga 17 billion diha untay dapat kay para mahapsay ang atong kuan ang ma-lessen ang volume sa vehicles diri sa Cebu City. By that time, pag namo pa na mas jutay na ang volume, pwede yun ang package 2, package 3. So ang package sa mahitabuan ni kaning bus na amo kanan mo sani mo route mubo naman ni from South Bus to Capitol. So unsa man ni kanang gamiton na as katong bus as buses for the BRT yun actual? Yes, gamiton naman gid na. In the meantime, well, maubitaw na ang ilang kuan plano. Ini ka January first quarter of next year operational na lagi. And then while it is operating, magsugod sila sa civil works na code dito sa kaning
Okay. From Cebu Bus Terminal, South Bus, SRP. There's going RP. to kaning SRP through Mm. Vestil Street Oo. sa Mambaling. Okay. Oh, diha na po perwisyo ang traffic. Yeah. O niya pagkahuman, sugda na po gikan sa kaning Iscarrio, Mm. padong sa Gorordo, Mm. o niya muli ko sa Archbishop Reyes, kutob sa IT Park. Mm. So, Mm. madugay-dugay yun ang trabaho. Correct. Mm. Okay. Oh. Councilor, And- kining gi-end good sa South Bus Terminal ang package nagisugon or end depende on sa ano to Sa pagtanaw kaning diha Oh. yun ang terminal pero tungod because na diha ang South Bus pero there's a pending plan man god di ba that's Precisely. known by the Yes. provincial government nga Ibalhin na eventually sa SRP. SRP integrated na ang North and South Bus Terminal moy there's a plan Oo. so sa may tabo. Ako bitaw nang gipangutana. kung sa man nga, Mm. ang main market ninyo dapat manunta Ang katong terminal. South Oo. Bus kay diha man manggikan ang taga probinsya. Yes. Manukat og mga kuan, Mm. mo donggo. Mm. Pag ko to paga. Mm. Wow. Murag, the way akong sabot lang, counselor, no, sa kanang excerpts or imong na ano sa executive session, murabag ka ng himuon taning dan, niya mag-study sa ta kung unsaon nimo work or kanang, di ba, kung, I mean, any foreign funded project, comprehensive man gyud ni ang mga detailed engineering, feasibility study. Correct. For Mao the gyud. entire project, dili face by face, pero nganong inani man ang execution ani nga project. Correct. Mura Mao lagi diha kanang- ang problema ang nahuman execution. ang dan ato sa ning estudyuhan kung unsay system sa atong pagkolekta kinsay mo operate. Mm. O kuan kaayo kanang Oo. critical kaayo kinsay mo Di operate. ba ikaw kung magtukod kag negosyo, kailangan makag-business plan, kailangan Yes. makag-feasibility Oo. study, tanan nag-input na diha tanan para makahibaw ka kamugaran siya baka o dili. Yes. It's Mm. true. Kini, face by face. Oo, kanang murag is na ang pangutana ba is available ba ni nga study or naa pero wa lang gi-disclose sa inyo or unsa ba ka Mm. Usa na. Naan man gyud unta gyud ni nga feasibility study for the whole project. Mm. Ang problema, mao lagi na. Number one, usab-usab katulon nag-iusab ang design. So, when a design is kaning revised, lain naman po na nga kuan, nga circumstances, lain na mga factors nga i-consider. So, lain na po na nga project study. Mm. Yes. Mm. Mao. So, Councilor, Lain na po ang cost. Mm. Ang cost, syempre, mao lagi na. Oo. You have to factor that in. yeah, Yes. magtubo man na. Mura bag ka nang sa kani nga project, uy, kinahanglan day ta ani mga ina sa taog project, Oh, funding. budget. Inana ba Oo. kanang anong inani ang I mean, Kaka-amount ba? nag-cover na ko og daghan nga mga foreign funded nga mga projects, the bridge for example, fix man kaayo Yes, siya. oo. Dunganong kani mo raman og kanang kinahanglan day mig lingkuranan mo palita. Uy, kinahanglan din ni kanang anong tagi-tagi mo ra detail. Unsa ba ni? Unya, ang Mao lagi na. Diha na lang kung kinanglan, diha na ka muliho. Mm. Unya, ang worst Mura case bitaw giwido-wido. Kana kana mo na giwi og kanta pa sa tukar pa. Oo. Why chords gisunod gawido-wido lang ka. Hiring lang, hiring. Oo. So, kanay ba kaning Mas anything nga baita. Councilor, anything nga malangay naagi cost. Mao gina sa anything nga langay na Oh, kaayo yo. ni. Of course, definitely. Na-accumulate na. Definitely. Oo. And then, you know what we discovered? Mm. Maudening daghan nga cost, daghag consultancy. Correct. Every step of the way, do I consultant. Mhm. Mao na ang dili na to ma-quantify. Oo, mao gyud. Mao na diha ang di. ani. So, sambot lang. Ugat ang consultant ani og ni Dudong pa. Ay, Diyos So, ko. mo na nga kaning akong tanaw ani nga project nga bisag dili kani nga project anything nga imong endeavor malangay gani naagyo na siya mo accrued nga mga cost or in fact in sa business ba kuan nga nagay cut loss or stop loss kay Correct. Yes. kita nga kuan so murag
inaanang nga kuan ba nga basic unta na siya sa mga project para makita na to ba kini karon murag tan-aw na to nga nanamagyud puno ni ingong ka nga ato na lang namin sa master plan pero na surprise ko kay Metro Cebu of course comprises of a different local Lain-laing government units. LGUs. Pero kamo you are kuan major stakeholder vital mga kinahanglan mahibalo mo from dito nga kamo laban sa transportation committee nga yeah there's a master plan. So akong tan-aw na ganun murag na surprise there's a master plan. So walay kanang transparency Ang interdepartment. and sa labi na sa DoTR nga doon na ni plan for that. Doon na may mga officials way kalibutan. O probably kalibutan marag tip of the iceberg lang na nahibawaan. So like for example akong uy ano ba ni master plan? Ano ba yung tani? So mo na imbita ka atong ipadayon ni kinaanay master plan kay atong unahon tong uban nga katong coastal kay napod sa master plan. Pero kana ba it's a surprising kuan kanang reaction kay kanang supposedly kamo gyud sa ang pahibaloon gyud dayon sa DoTR particularly na kamo nga nas committee this is the master plan Lapu-Lapu Para kay sila Mandawi sila ba ang implement sa sila local mo og like for example Yes, katong oh. concern ni Councilor Gelon Oo. nga unsa man pag ang LPTRP nagkatanggong wa gyud mo nang kanang kanit ang Naamong. nagsumpay-sumpay nagkanit-kanit ang problema because of this project na walay klaro. So, ang ato pong modernization sa atong transport apektado tungod kay di man ta maka-fix og unsa ang mga ruta. Ako ganda din nagtuupog ko nga ang counterpart ni councilor sa Lapu-Lapu sa Mandawi murag wa siguro kalibutan po I don't know no takabalo kay si kuan councilor murag medyo gamay na surprise nga uy approve naman ni from kuan Walay from, updating ba, no? wala sa na Oo. update Mo gyud. Mao. Pero Integrated man unta ni. Mao. Si Fems Tulsidas, Councilor, niingon siya nga, kung ang government ang mo-operate sa BRT, dili ba na dali ra maguba? Proven na baya na nga dili maayo og maintenance ang government. Sa ta maka-ingon ana probably no may inana pero we don't know. Nasa nag-suggest nga why not an elevated railway or either monorail or LRT. So, kana siya. Kana wala na to lahi na gyud ni kina-implement naman eh. Tay mabuhat So, na. Yeah. Actually, naana ka ng elevated railway pero moagi na sa coastal. Oo. So mo na siya nga grabe ka ang challenge ani sa kaning project. Kanang viaduct Oo. nasumpay man gani ang third bridge sa viaduct na interconnect man gani. Unya ako actually ang fourth bridge part mo dai sa master plan. Di ba no ang report. Kanang Yes. ba ang Mactan ug ang Cebu ba mura na lang gina sila kadaghan bagburluloy daghan na kay connecting bridge. So that means wa gyud na solve ang traffic. Di kani ba kaning ako maari ko sa transparency ba or kaning coordination between agency kay kaning mga elected officials like nimo Kamo may manubag. gawas pod ma-change in mga pila ka tuig another term makuan kaning Mao na. DoTR di mo it should be kuan kanang transparent or kanang very kanang proactive ba sila nga ug dunay new kuan kanang set of officials in the local government units i-aware nila nga there is a kuan master plan for Cebu City. You have to follow all your plans should be aligned here no labi na kanang sa road unya murag kana mo siguro ang number one question ako personally sa kuan national government nganong wala na siya unya Way continuity manggod. ang Way continuity. Kada administrasyon lain-lain ng policy. mao na nga magbutbuot ang kuan magkalahi ba kay niya gawa yun na di ginato ikalimtan nga na whether we like it or not na political nga mga kuan factors. Yes. Sir, so I would like to go back sa katong the first phase ba. Naisulti ba sila when mahuman ang civil works sa phase 1 kaning Natalio Bacal Soto Capitol ang civil works lang niyo na sila nga when mahuman kay kumuyo kag operational bus by first quarter next year so they need basically the whole year para moabot ang buses ang system sa pagdagan ana ang terminals and everything. Unsa nga klase nga bus kay niguhar mga idea nga double decker no unsa kay kay wa pa man mabid ang operate wa pa. So Wa pa hibaw-i. Wa gani hibaw-i unsang klase nga bus kung electric ba, kung diesel ba gamiton, kung
Double decker gasolina pa. ba? Oo. Hala, we are into a lot of surprise gyud ay councilor. Mao na. Mag-expect Wa na lang gani ani. kay baw pa sila kung ang capacity. Mao na, councilor, nga kamo gani or kami gani sa media, medyo na ipaka-surprise unsa na ka ang mga tao nga Katauhan. nadha ang publiko nga Mao lagi in town sa doy kaluoy ba yan daghang nato. yaw-yaw nga Giblind na tanan ni. Oo. Oo. Naisakto, naisayop nga yaw-yaw. Na ana ba kay kita mo gani, even the councilor, ikaw for one is na surprise mga of the information nga ini sa executive session gahapon, no? Mga major stakeholder, di yun major, mo na to yung mga nagunang stakeholders Yes. ani sa mga big ticket Yes. projects. And mo lagi na nga akong kuan gyud. Nganong kuan confident kay sila musulti nga it's economically viable. Yes. Oo. How can you determine that for now? Mm-mm. Gawa pa man gani sila yung mga kuan katong mga components lagi. For you to say nga it is economically viable, you need all those data. Correct. Pero ingon nila, Unsay gibasihan ba for it nga maka-consider ang it's sineda man ang niingon nga economically viable pa, particularly when moabot siya sa travel time savings and vehicular operation cost savings. Mao ba na unya siya? sa umaabot pa. Oh, pero mao ba na siya basihan nato for kanang viability? Mm. So, So, basin ang travel time savings kay ma-short, mas madali ang imong pagbiyahe. biyahe, So, nakay savings sa imong oras, ikwenta nila og production Mm-mm. sa imuha. Vehicular operation cost savings sa nag-operate sa BRT lang. But what about the vehicular cost of natanggong sa mga Correct. other namagoy ang side roads. side roads. Oo. Kanisad siya. Mo na Ang BRT manggod gihimo siyang kanang class nga issue ba, like mo nang mo reklamo ang mga naisakyanan kay sila man ang ma-affected sa BRT kay ang BRT kuno pangmasa 60 to 70% kuno nga sa commuters. mugamit sa BRT. Oo, sa population. So dili na lang day nato ikwenta ang mga mugamit sa side roads. Wala ba sa day na silang nagbayad og buhis? Correct. Nganong ato mang himuon siyang class issue? Nganong di man nato himuon nga patas ang road nga daan kay kita mang tanan mo gamit whether you're a private car owner or a public commuter. and then okay lang unta kung kaning BRT ba nga all encompassing kaning kung musakay kag BRT wa na kay laing kinahanglan sakyan pa. Correct. Maurag gid na. Nya limitado naman po ang mga ruta niya. Unsaon man katong mga ruta nga wala giserbisyuhan sa BRT. Wa man muli, di naman mulihok ang mga sakyanan. Kita may mag-suffer ang mga kabus. So magdubli na imong plite hasta kapila ka na mo ride. O kapila naman ako gipangutanan na. Pananglitan gikan kag Talisay. Unya ang imong tuyo mo adto kag Talamban. Kapila man kamo sakay manaog, sakay naog, kapila. It's true. So sa sula na. Kung gikan kag south mo adto kag Carbon, sumunaog kag bus terminal mo sakay na sa kag padong Carbon. Kani, Councilor, you mentioned earlier about kaning yung sila nga ang viability sa economic viability sa project. Kay doon na mo yung nauna ang ingon nga pagpasalamat nga gi-aproba ni nga project kay kaning mga international like World Bank di ni sila mo approve if dili ta kapasa sa viability sa atong pagbayad sa utang. So meaning mapasalamaton ta kay not all LGUs are granted this kind of project kay ang foreign creditors dili mo kuan. Yes. Dili mo Agree ko ni mo diya dong. Agree ko ni Dodong diya councilor nga pasalamat ang gitagaan ta og inani nga grant. Pero if it's being run this way, murag di na lang sa kumangutang og inanion lang sa day pag-implementing project ka nga mura ba kanang sige kanang 1% ra ang interest rate sa imong utang. Pero sa magkadugay magkasaka ang interest rate mura magud og inana ang natural magina natindong. siya ka ang creditor banks negosyo pa no. So atulan ka na itong mga negosyante uban nga lang against parehara na it's a local but it's a big na lang, it's a macro thing na lang na nga pangutang, klase nga pangutang.
Ang akong ipasabot nga kuan kanang grabe kuno ta nga kanang mention mo tag viability kani kunong foreign banks nag-study for regarding our kanang viability, meaning makabayad ba ta silang utang, mo nang gigrantan ta. Basig mo na ilang gibasihan counselor nga viable. Na si hot foot counselor niya na siya. Why the lack of planning? I guess maybe it's because nobody is really interested in pursuing the BRT project except the proponent who is no longer with the government. Oh, lahi po na. Lahi po ning iya. Niingon po si Ronald. Okay. So, counselor, so I always thought man good nga kaning wrongfully nga kaning BRT is kaning fully funded by a foreign loan. Na counterpart. Oo na diha, no? Surprise Kaya na counterpart niya mas dako, grabe di kadako ang ato ang kuan Atong nga share yes. sa kuan ang national government. Yeah, you know how these projects by the national government are run, which mabitag i-admit sa NEDA director nga kay katunangutan ako nga ano man giuna awa man unaha katong pag-decongest una diri sa kuan Ganong wag sa yun expressway. ganong giuna man tong makapahuot og samot. Ingon siya, well, you know, we have no control about how the national government does its projects. So, mo na siya, mo na nauna ni BRT nga project. Si Michael Sususco, the BRT in New Delhi has been scrapped because inefficient. Instead of BRT or even LRT or MRT, the government should implement the Intelligent Rail Transit or IRT as implemented in China and South Korea. The IRT is the way to join in modern transportation. Wa ko kay bawo, di ko familiar aning IRT counselor. Igsuon pa rin Nya sila sa wa AI. pa nato ma-mention nga ingon sila nga wa kuno gasto gyud ang Cebu City tanan na sa foreign loan o kaning kuan sa national government. But wala nila gi-consider na doon na tayo contribution ana sa kuan sa lahat sa sa Road right of depo way. o sa terminal. Sakto. Oh, So, almost that will cost us more than 6 to 7 billion ang value. kadako ana. Sa gamito nila for 25 years, extendable for another 25 years so 50 years. Di na to maggamit, di na to mapalis, di na to mabaligya. Yes. Kay ilang gamiton as depot and for terminals. Sus ka Terminal. nga property. SRP na ba ni sa SRP Food Counselor no ang kani? Yes. Pero wa pa ni na mo aprobahe. Agoy, Diyos ko. So, atangan na to ang imong privilege speech next week. So that will be on Wednesday next week. On Wednesday kung What may session next week? Wala. may session. The next Week Week pag- after. Valentine's Day. tama. Sakto. Valentine's Day man di ay. Mag-date Pareha ni Dudong mag-date man sa di ay. So, mao na ato lang gyapon ning atangan counselor para kanang kamo may dito sa executive session kamo ang makapalamdag siguro sa ikaw in your privilege speech makapalamdag unsa bagay dagway aning BRT. How will it help Cebuanos, especially the katong naa sa mas kaning public commute nga mas maharuhay ba ang ilahang adlaw-adlaw nga biyahe in terms of paspas nga biyahe ug ang plitihan. Ako po, Dred, akong gusto nga, ang mga tao mismo gyud masayod kung sa master plan, di lang limited to the kanang mga kaning mga nag-implement or mga agencies. I-appeal gyud ang mga tao. legislative pareha sa council kay sila man ang mo-create mo pass og resolution, mo pass og ordinances para sa implementation ana. Bisan gani ang mga masa katawon karon mahibalo sila nga mo din mahitabo sa umabot nato. So magantos na ta karon ini kay mo din ang umabot nato after pila ka X number of years. Mo din so doon may public support dayon ng itugod nga project. It's very important. It's an important component of the project para nako counselor ang kanang public support. Okay.
kung Correct. kanang Ang magyaw-yaw okay ang ma-less public na to ang yaw-yaw public no information yes gyud. o Oo. kana mo So, nay dong kuwang gyud ato na ning buhian si Councilor dong Oo. kay natanggong ra ba in town ni sa Correct. airport. Oo. So ato na lang gyud ning atangan ning iyahang privilege speech next kay week next week para Oo. kanang mas kay sila gani wag Surprise the executive session was requested by the council to get clarification karon of BRT pero magmus na confuse man sila so unsa nakata basig mahan after Ya after ato ni klarohon nga masabtan sa tanan. yes correct after 1 week nga kanang walay session mapahanay ni Councilor Cuenco yeah, natong ang tanan iyang kuan presentation niya speech ato ning atangan mao Oo. Councilor daghan gyud kayong salamat sa sa imong Thank time you, thank you. for us. Daghang Okay. salamat My pleasure. Okay, thank you Salamat, Councilor. Mildred. Thank you. Yes. Oh, thank you, Okay. thank you. So, So, mo to mo mga to. higala si Ako na- Councilor James Cuenco live from the Manila Airport. International Airport. Manila Airport kay Unang- naa siya sa Manila after the executive session kagahapon. Mao na dred nga I mean ug nalibog sa nasamo sa kalibog. Oh. Actually, Actually, hasta atong mga nagtan-aw naglibog do. Matud pa nila nga kanang di ade si Ma'am Chona abordo again. Maingod to diha Ma'am Chona sayo no. ka nakasugod Sa Yume. Oh. Unsaon pag-convince? Ang utana si Frank, unsaon si Frank Daniel. Unsaon pag-convince dili si Frank Nel. Unsaon pag-convince sa mga private property owners labi na sa Natalio Bacalso nga ipag-give up ilang property kung dili jud musugot. Mag-eminent domain sila, maglisod man gani implement ani kay hadlok mabawsan inig sunod eleksyon, sakto. Kaning road right of way daghan gyud kaysa ng mga projects na nga tanggong niini. bitaw. Kay dili man ibaligya. So Yeah, sa na nimo basta-basta, ato ng demolition. Mm-mm. O di ba? So Oh. kani siya para na po even before mga itag funding for the next phase, Mm-mm. kinahanglan na klaro na ang mga dan nga maigo, mga Correct, properties oo. nga maigo. Before Yeah. ta moingon ang gani bisag phase 1 pa pag ingon nga mag-implement na sa BRT, gitrabaho na unta ni ang kaning simultaneous ba wala nagtrabaho sa civil works ang katong Mm. second phase o ang third phase gitrabaho na ang road right of way niini kay Mm. para inig sunod mag-start na ang phase 2 lahos na ta di Oo. pa kay magpatay nagsugod na ang na ang nagsugod na ta sa phase 2 pero nahunong ta tunga kay di mo sugot ang usa ka balay. Mm-mm. So matanggong tanan kana ba ay among dili man siguro kinahanglan ta mahimong eksperto, engineer or what kanang I Yes. think it's just logic ba nga Mm. i-prepare na to ingon ani. Mao. So nalibog po na akong mga nagtan-aw rin nato akong taga-barangay diya sa Manawan, Jose Dalman sa Norte. Labi ni Prince Alvin Agnes, ang usa ni sa mga teachers sa Manawan Barangay High School. O napod si Beverly Piniero sa Manawan Elementary School. Nagtanaw-taw na sila kinsa pa na nagtanaw dire. So, of course si Chuna, no? Si So, Chuna. muna, Ma'am Chuna kumusta mo suki diya? na gina everyday. Mm. Ni padayon si Frank Daniel nga mao ko nung nahulpa ko no ang Metro Cebu Expressway sa Barangay Inayagan City ug wala pa ma-repair sa contractor. Pila ra taon ingon si JB Canoneo, pila ra taon ka kilometro na nga project unya billions ang magasto. Murag ang entire ni siya nga package ma'am, 4 packages no. So ang first package mo na ang 4 phases. Packages is one phase package, 4 packages. Oo. Ang package 1 mao nang 2.38 kilometers Cebu South Bus Terminal to Capitol building sa Osmeña Boulevard. Mo Ang nagitrabaho ron. package 2, mo nang gitrabaho ron nga nanaod na sila anang kanang para sa terminal na siya. Oo. Ang package 2 will include routes from Capitol to IT Park in Barangay Lahog. South Bus Terminal to South Road Properties, mga 10.8 kilometers na siya. Ang package 3, taas-taas ni, 18 kilometers. Ruta from Cebu IT Park to SRP in Talisay City. So, Yes. taas-taas gid siya. And then, ang package 4, ang kaning sa package ni mo introduce na sila diri og feeder line system ug duha ka feeder terminals
and 76 bus stops Mm. across Cebu City and Talisay. Yes. Package 4 will cover the distance of 4 kilometers. Murag mo ni ang puno. Additional package Featuring the 4. route from Bulacau to Mambaling. So good luck, no? Bulacau, tus traffic ra na gamay ang daan. Karon lang, every day, every time tamo uli nga tus Taga Bulacau. Bulacau man eh. Gikas Pardo ngadto musud na ka sa St. Jude murag half of my travel time. Na, Inana ka aginod ang traffic. So pila na ka ang distance nimo para ma-situate sila? kuha na siya, duha ka lanes going south, Mga duha ka less lanes. than kilometers na lang, pila ka Oh, kilometers. bugo kay ko ng kilometers dong. Mo ba? Bugo kay ko ng Inches, kilometers. inches lang, inches. Ah! Yeah. Mas basing bread ka sa So, inches. mauna, so kanang Mm. murag So, sa atong masabtan ni Councilor Cuenco nga daghan ang dili klaro murag wala kaayo na pasabot sa atong mga sa DoTR ug sa NEDA about sa BRT unsa are they unsa man ka sa di kay kuno sa executive session nangutana mutubag lang ba sila kung unsay pangutana or did they explain unsa gyud ang tibuok na project. Adi, katong sa Metro Cebu is part nga doon na ni mga kuan kanang doon na ni mga components of master plan for Metro Cebu. Nasigbit ra to Oo. usulti sa So RD. lagi unya kaning BRT just part of the kuan giuna lang mga big tickets kuno nga project approved na kuno ni no like kanang BRT among the big tickets according to Councilor Cuenco nga mo'y giuna ko ng BRT kay mo'y brato-brato among the big tickets. Nga nga, Okay, ang- imagine ang- big tickets apil ang Fourth Bridge. Yes. Nag-connect sa another bridge nag-connect sa Mactan Island to mainland Cebu dito sa north area, no? Kuan day dong ang Mm. namay nadakpan ra nako ang Facebook page sa BRT. Mm. Ya, matud pa na sila'y post ni adtong January 31 nga magtagalog manggudong sa kasalukuyan more than 50% na kuno ang completion sa package 1 sa BRT nga civil works. 55.21 as of January 26. So package 1 this is capital to South Bus Terminal. So, layo po gid ni tinuodong kay imagine na Pastilan. 55 niya. So niingon sila, di ba? Niingon sila nga first, second quarter, primero mahuman by end of 2023. Nya gimove to first quarter karon second quarter na po. Correct. So Unya ingon si councilor nga ang major nga isgutan na kinsa ang mo manage. Una unsa nga bus nga gamiton kung kay sa nga bus nga gamiton, Kuan pa, unsa ang mag-bidding system pa. sa pagbayad. Mao na. Daghan pag gyud kay pangutana kanang dili man gud ang kani nga project di man lang gud himo na tungdan human na di man gud din ani. Ikonekta kuno ang BRT o Cebu City og Talisay. Di. Ako ani dread mo nang yung kung nalangay gud ni niya. Di ba I mentioned earlier nga murag man gidali. Kay og wala ni natuman mga kuan kaning labi nang dito taga Cebu or bisan taga Cebu nga masayod. Kay kani nga kuanon ta nga kaning component kaning loan nga ingon ni about 10 billion ra ini kapin foreign loan 10.6. ma-expire or mapaso na mga ni kadaghan na mga siya na uswag Structure. na usa sa major nga nauswag atong pandemic. So okay to na uswag na pod niya. No, Ang- even before that katupang panahon nila ni pag si kang Mayor Tam, pag human kang Labella na utro, kang Mayor Mike na pod. Yes, So kanang So kaning pandemic lang ko major nga pagkakuan kaya kita naundang man gid ni. Wa man gid toy taas-taas. wa man gid toy action. Wa man tay kalihukan. So supposedly ang loan kung wala pa na implement nga project ang atong foreign component sa loans particularly sa World Bank mo expire na atong last year. Yes. Pero before June murag grabe ang labiing. I don't know unsa gyud ang contractor mga labi o kinsa kang nagkuan ani. Kinsa kay nilabi ani. Kinsa naglabi ani nga masugdan gud ang project sa di pa maabot ang June nga kanang due date sa pagkapaso na di ingon ang World Bank di na gyud sila ma-extend kay sige nang extend too much. So before June last year nasugdan gud siya ug kini karon ang nahitabo. Mao. Murag nasugdan gud siya so wala na paso atong loan kay nasugdan man ang project pero later on very surprising nga daghan pa kay mga feasibility studies nga imuon nga kaning about Ano wa good. Ako ba wala civil works ngano wala kanang simultaneous bitaw dong. Uso naman gud ang multitasking ron dong. Yes. Kanang dili kay huwat-huwat wa na. By the time mahuman na inyong tanang study naguba na ng dahan diha. Pero anyway, kung mahuman ni ang project, ang BRT project mo serve kuno ni siya 60,000 ka pasahero every day.
sa first year of operation. Once it's fully operational mo serve kuno nig 160,000 passengers a day. Sa tinuod din akong tan-aw, magtan-aw ka sa ilang plan, itsura ka ng overview, nindot yung kayo. Kaya anyway, this is Nindot part ang drawing. part of the master plan, no? Doon naman tayo master plan kasunod. This is nagsunod sa Yes. master plan. Part niya siya, nindot yung kayo ni siya. Ang ato lang gi-strongan karon, ang ato lang dagang kay mga reaction, even Nga us klaro. kaning ang plano. sa pag-implement. Sa Oo. pag-implement, diha lang, the project itself is nindot kayo, no? Kung kana ang Can you imagine anang 60,000 nindot passengers kayo, a day niya? In full operation 160,000, Yes. himuluag gid na ang atong Correct. In the future. kung ma-implement na siya, sa atong it's very ideal. Sa imong apo. Oh, sa imong it's a very ideal, but in the real world, it's real. wala siya. Kung ano ang tabasihan sa pagsuwat sa pagdrawing, nindot gini nga project. Ato lang gikuan ani nga Ang matarong og implement. Yes. Pero sa atong Okay. nakita karon nga nag-implement na ta sa civil works, mo pay pagsugod og unsay kanang wala Feasibility din na studies. na-identify daan nga Correct. kani ang Balik-balik project ng tanan dred, no? Oo lagi mo ron. Kanang Wawa mga na ni among dila. balik-balik ng tanan flyover na kato Oo. kaning At anyway, move on lang taon na sa pagkakaroon kay ugma dong holiday. yes, Anong holiday dong? Kay Birthday ni Frank? no. Dili. Kung Kay actually it's Saturday. Saturday. murag gi-move lang para nga kanang prepare long- to celebrate long prepare. weekend. Long So, weekend. Chinese in celebration na siya sa Chinese New Year. Oh. Ug ang Cebu City mga higala will be celebrating kanang Chinese New Year nga festivity for the second year. So karon magpadayon sila. In fact, if muadto mo sa the Chinese corridor, wala tay Magallanes Street. wala tay Tomorrow. wala tay kuan, wala man tay gitawag dinig Chinatown. We don't have a Chinatown Kay the pero entire city kay sa the entire city is a kuno is Chinatown. Chinatown. So, imagine. So, kanang sa pagkakaroon gi-dress up na sa ang Magallanes. So, atong paminaw ni si Councilor Joy Pesquera, Jocelyn Joy Pesquera, nga gi-interview ni siya kagahapon sa mga reporters dito sa City Hall. Preparation ni siya sa gisaad nga vibrant celebration sa Chinese New Year. Sa initially gani matud pa ni Councilor Pesquera nga kung muadto ka sa Carbon, maagi mo to ka Carbon, moagi bigas Magallanes Yes. do. Kani mga Magallanes, murag old po ni siya nga It's the old commercial kanang commercial siya center nga district. naad gyud ang Na mga yung Chinese food diha. oh, kadaghan, even the buildings na apa gyapon. Diba diha mo doon niya nagpuyo sa una? Magallanes? Diha that area along the Dili ra pos Parian, Manili. Manili. Oh. Mga daghan mo Chinese Pero diha. gyapon, dagang gyapon do. Diba tigdula ka sa Chinese Chinese garden. garden. Wa kasagang si Frank ato. Oh. So, mao to Oh. si Councilor Pesquera, siya man ang chairman sa Tourism Committee, siya ang nagpasiugda nini. So, ato ni paminaw ng interview ni Councilor Pesquera. Patay. And we're hoping that we'll be able to also put up the arch before the celebration. And what will transpire on Sunday, we will have a parade starting at 3:30 from there in Freedom Park. So they will converge at the Freedom Park, and it will the fire brigade, Chinese fire brigade, will be the one to start the parade, and then followed by the different families, the Chinese families, the big families in the city, and they will be bringing their own banners. And then after that, we will have the lion and the dragon dance. Yes, and then while waiting for the people or the students waiting here at the Plaza Subo, we have like booths that some are selling and some are giving free food like tikoy, all those Chinese delicacies. So, and then the program proper will start at 5 o'clock. So we will have the performances from the different schools, the traditional dances and the Chinese songs. We will have the performances from the Philippine Gospel. So their performers are pre-kindergarten. So like 4 and 5 years old kids, yeah. So the gagmay kay mga bata mag-participate, and then we will also have performances from the Cebu Eastern College, the Cherish School, the
Golden Success School. Then we also have performances from the Sacred Heart Ateneo, and then also from UV as well as from UC. Also, and then we have also our guest host on Saturday is Eva Poon, the sister of Richard Poon. She will also, aside from she will be hosting, she will also render Chinese songs. Yes, and then we will also select among the students who are in Chinese attire, the traditional Chinese attire, and we will be selecting 30, at least 30, and then among the 30 we will select the top 3. And then, of course, it will cap with fireworks. Will this be a free admission for? Oh yes, it's free for all. Not necessarily that you have Chinese blood. So this is all for the Cebuanos. Our expected crowd capacity cost. We will be because we have a bigger area now, because last year we were at the side fronting Magallanes Street. Now we will be putting the stage in the middle of the Plaza Subo, so we can accommodate more people. More people. Yeah. Okay, Yes. And then also, the students will be allowed free entrance at the Chinese Museum. So it will be open, the Chinese Museum will be open for viewing from 2 p.m. up to 6 p.m. So they are free of charge, so they just have to present their IDs. Yeah, so and then they can also take photos there. Because the program will begin exactly at... Pre-program will be at 4 o'clock, and then program proper will start at 5 o'clock. And will end... Maximum 2 hours, so that's 7 p.m. Because annual nila to? Yes, we're going to do it annual. So last year was our first time, and this year it's our second year. Thank you. Okay. Invitation na lang, Cons. To si Councilor Joy Joy Pesquera, Pesquera. ang So, chair sa atong Tourism Tourism Committee sa City Cebu Hall. City Council. No? So, free na siya nga event dong, Yes, karong oh. Sunday, murag alas 5 magsugod, Sunday. adunay, Sunday, Feb, Feb 10 to sila nga kuan, murag a day Oo. after Chinese New Year okay. yun. So, libre na siya, adunay mga dragon dance, so, ana na diha sa may Plaza Sugbo. Oo. Okay. Oh. Okay. So, kanang Plaza Sugbo, just in front sa Cebu City Hall. Oo. So, nasa Santo Niño, in between sa Santo Niño. Oo. Oh. Oo. So, muna nga, kung hipat sa daan, Oo. Ato ta pwede ta kung Yeah. ganahan ta mo tan-aw aning atong mga Chinese presentations Yes. or ang mga kalihukan dito. kung sa year Kaon yan, kaon og Tikoy Year of the Dragon. Dragon, Oo. wood dragon. No. So ganahan kamo ka og Tikoy la, pwede ta mo ngadto sa Magallanes diha nga area ini ka Domingo. Before ta dong, ang Visayan Electric mga higala signs a memorandum agreement with the local government unit of Mandaue. National Resilience Council, ang Vivant Foundation, ang San Carlos, and the Carlos Romulo Foundation to support Mandaue City's Adopt a City initiative under its Resilient Local Government Unit program. Ang partnership signifies collaboration of different community sectors, both public and private. This is to reduce exposure and vulnerability and transform the climate and disaster risk landscape of the city. So, mo So, na nito siya. nga initiative, no? Kay, or anything LGU yun. oh, LGU ay lagi So, nilang anything partner. nga, basta na Public-private partnership. partnership niya, nagtanaw sa atong environment, nindot ko na initiative. Ato nang suportahan. Mao. No? Unya, ang Talisay City Traffic Office nanawagan dong sa nagpahinumdum sa mga motorista nga we have kinahanglan ta muhatag og priority sa mga pedestrian nga mutabok sa pedestrian crossing, mutabok sa crosswalk sa mga intersection nga walay kanang traffic lights, oo. kanang murag unsignalized intersection. Muhatag ta og priority sa atong mga pedestrians, human usa ka babay ang nga usa ka trabahante ang naangol dito sa ayaw lang nagipakita Frank. Oo. Sige. Okay. Dito sa Tabonok naangol usa ka trabahante nga naigo sa SUV samtang mitabok siya sa pedestrian crosswalk. So, mao na siya. So, pero kita po nga kuan mga Pedestrian, mga tao, bantay lang gid publiko, ta. pagbantay sa dan, dito pa kanang kuan gyud kaning labi na mo tabok ta sa dan
Hibulutan nga di lang kita usa naglakaw. Napoy uban nga maglakaw, murag naglakaw sa sala. Kay No, ay lang mao gyud. gyapon. Muna Conscious so bitaw ta sa conscious paggamit ta. sa daan kay Mm. road sharing man na, di man kay Yes, kita so, lang ang mugamit. pero number one kani yung motorist kay makina man gud ni. Oh. So kamo gyud mga Magbantay gyud motorista. mo atong gyud i-prioritize ang Ang atong mga tao. pedestrian. Okay. So, So, wa na tay igong oras, alauna na, so Mm. manamilita, magkita-kita tagbalik ugma bisan og holiday. mm, Maghatagan mo na mo og update og especially nga kanang padong na pud ang eleksyon sunod tuig dong. So Oh. unsa man kay mga ugma, pangandam antay na nato, ugma. na. patanganan nato ugma no ang atong beyond the headlines ugma. Sa katong wala nakaabot sa atong episode karon, diin among na-interview si Councilor James Cuenco kalabot sa ilang executive session with the representatives sa NEDA and DoTR and other stakeholders sa BRT. Matan-aw ninyo pagbalik sa among Facebook pages sa Sansar Cebu, sa Super Balita o Sansar Philippines. Mm. Ug ayaw kalimot, ang among gisgutan karon mabasa ninyo ugma sa Super Balita Balita o Cebu, Sansar Cebu. Cebu. Okay. So, what kita igong panahon kini si Dodong Moralio, maayong hapon kaniyong tanan. Maayong hapon ug ako si Mildred Galarpe.